pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong nga pakiguban. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kalaygon ng Dios nga magapadayon sa pagpanalangin sa matagusa, din padayon tagiubanan o gigiyahan kunong saon pagkinabuhi sa kalibutan. Sa ato karong nga panaguban ato ning ambihan og sugdan diha sa pag-ampo ug ato gayong pasalamatan ang Dios. Dili gid nato kalimtan ang paghatod og mga pagdaig pagpasalamat sa ihang pagkamaayo sa matagusa. Mag-ampo kita. Amahan amo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nagbantay sa tanan nga midangop kanimo, Dios nga matinud-anon sa tanang matinud-anon kanimo. Salamat amahan sa walay hunong nimong pag-atiman, sa walay hunong nimong pag-iya pagpangulo kanamo. Aron kami o Dios makabaton kanunay sa kalipay kalinaw gikan kanimo. Padayon nimong gibless ang matagusa sa imong mga mensahe, din padayon usab nimong gipanalaginan ang matag kasing-kasing, din madinawaton ug matinuohon sa imong mga pagtulon-an ug andam sa pagkinabuhi nini. Salamat amahan sa imong pagpanalangin usab sa among panag-uban nini mong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin na usab sa matagusa nga modawat sa imong mga pulong, din makabati makadungog sa imong mga mensahe. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban, dalaygon ang Dios. Ang sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Ang atong hisgutan mga kaigsuonan, mga giatubang ni Pablo sa iyang pagsunod ni Hesukristo. Mao ni ang mga pulong nga aturong madunggan diha sa Buhat Kapitulo 21. Samtang magulat-hulat ta sa ato ang mga kaigsuonan na nagsunod ni nimong programa, muhatag panahon sa welcome sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan diha kang Kristo Jesus. Mayo nga pagpaminaw ni Emeline Valley, sir, mahusay. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag mga igsoon. Maayong buntag, maayong nga pagpaminaw. Og ni Intoy Gadaingan. Good morning, Pastor, watching here in Japan. Maayong pagpaminaw ni mo diha, Brad Intoy. Kumusta man ka diha sa Japan? Laygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanimo. Padayon nga naguban sa imong pagtrabaho diha sa Japan. Ampingan ka sa Dios. Ang Dios padayon nga maguban kanimo. Si Prima Tulabing Silvano, maayo nga buntag Pastor, dalaygon ang Dios ug kami gapamati sa pulong sa Ginoo. Tanan kami nga ikaw Pastor, ang pamilya mo tanan, God bless. Amen. Maayo nga pagpaminaw ni Pops Jilon Migito Garces. Maayong buntag nimo diha. Si Ariel Aligado, hello good morning Pastor, watching live here in Seattle, Negros Oriental. Request lang kog song kasulatan. Thanks Pastor and God bless. Salamat kayo Brother Ariel sa imuhang pagtumbaya ug sa imong pagsunod pagsubaybay sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ampingan mo sa Ginoo diha sa Seattle.
Si Linda Carias, maayong buntag, pastor, watching, God bless. Asa ka na nukad, Sister Linda? Si Marlene Binting Garcia, padayon pastor, Pastor G. Wallis sa maayong balita. Amen. Padayon kita. Maayong pagpaminaw. Good morning ni Pastor Imagine Candelario. Good morning Pastor and family. God bless everyone. Kano sa inyong flights, Pastor? Si Arlene, good morning. Og maayong pagpaminaw. Maayong pagkakiguban o good morning ni Jose Cabugnason Siringan. Maayong buntag pastor. God bless. Request ko awit makalangit labot. Siyang daigun ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong gamo. Akong ipasod ang awit makalangit diri sa tong programa. Agi-request mga igsoon labod o tagaan og higayon. Si Gigi Mays, maayong buntag. Maayong buntag, pastor, og sa tanang viewers. Pwede request, pastor, daigon ka. Salamat. God bless. Pinagisa imong mga labot, uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan. Mayong pakiguban ni Sunny Kuling. Mayong buntag pastor. Salamat sa Ginoo nga na-open na jud akong Facebook. Nakabalik kog subaybay sa programa. Request kog kanta langit ang hinungdan. Salamat and God bless. Ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan. Nga napamuhat sa among taliwala. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Wala tay laing kasaligan. Wala tay laing lauman mga igsoon, kundili ang mga pulong, ang mga saad sa atong Dios. Si DC Grace Tabon Otobon, no? Good morning, Pastor, watching from Kalinan, Davao City. Shout out sa akong bana nga nagwork karon, Rinante Cavaliero. God bless you, Pastor, ug sa imong programa. Dios mag-aamping ug ang Dios magatiman ug tagbuon mo kanunay sa Dios. Si Intoy Gadaingan, salamat kaayo pastor sa maka-inspire nga mga pulong. Si Pastor Imagine Candelario, basi nga first week or second week sa March amo ang flight pastor, by God grace ang provision. Thank you and God bless. Sampingan mo sa Ginoo sa inyong pagbiyahe sa abroad. Si Estrella Baluran, morning pastor, God bless po. Si Lindina Gabotero, good morning pastor, salamat nga nakapamati na pod mi sa mga pulong sa Ginoo nga imuhang gidumala from Eternal Life, Tabuan, Bayawan City. Pwede request ko awit makalangit ikaw ang kusog. Ampingan mo sa Ginoo diha sa Bayawan. Sa balatian, bilang usog gamhanan ka na Diyos. Ikaw ang kagahapon, kahulog sa walay katapusan.
Si Janar De La Rosa, good morning Pastor Gideon, blessed morning to your family ug sa tanang viewers and listeners. God bless usab ni Risa Hugoder ug ni May Modalio. Good morning Pastor, watching from Davao City. Request og kanta Lahutay. God bless. Si Nancy Utasa, mayong pagkiguban. Si Brother Freddy Aquino, mayong butag Pastor, dalaygon ang Ginoo. Salamat sa iyahang mga pulong nga maoy nagligon og padayon nagpahinomdom kanaton tanan. Pastor, pwede maka-request og kanta Pag-andam sa langit. Kini nga tong pag-alagad sa Dios mga kaigsonan, di gyud mahitabo nga mag-alagad ta nga way pagtuo. Dili gyud mahitabo nga mag-alagad ta sa Ginoo nga wala tay gilauman. Di sa ta makapadayon sa pag-alagad kung wala tay gugma. Ang pagtuo, paglaom kanang gugma, masukod na nga tinuod ng pagtuo, paglaom gugma kung naay mga pagsulay. Hinungdan mga igsuon, kung nanagani mga pagsulay, dapat ka magdaig, dapat kang magpasalamat, dapat kang magpasidungog, dapat natong pasalamatan, pasidunggan, daigon ang atong Dios nga gialagaran kadiha sa mga pagsulay. Diha nato matugkad nga kita mga igsuon tinuod nga mga tinunan og nangalagad sa amahan. Mayong pagpaminaw ni Christine Grace Cuevas. Blessed morning Pastor Gideon, naminaw while na ako sa school sa mga anak from Bugok, Cagayan de Oro City. Pwede ko request og song Pagdaig Tinunanay. Og daghana nga mga awit mga kaigsunan nga gi-request. Ug dunay tulo diri nga nag-waiting na diri sa to ang file sa tuang programa. Si Rodsel Gabas, singgit maayo nga pagpaminaw. Salamat kayo sa imong pag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Dios nga paday nagpanalangin. Si Mila Malot Sodaria, maayong butag Pastor Gideon, salamat naka-live ka. Amen, amen. Salamat sa Ginoo. Awit makalangit, langit ang hinungdan. Humani ini, daigon ka. Og ikaw ang kusog. Humani ning tulo ka awit mga kaigsuonan. Akong kantahon ang kasulatan og lahutay. Si Elsa Pipito, maayong pagpaminaw ni Moses. Good morning Pastor, God bless ug salamat sa imong kinabuhi nga gigamit aron pagsabwag sa balaang mga pulong sa Ginoo. God bless uban sa imong tibuok pamilya. Ang atorong isgutan mga igsuon, mga giatubang ni Pablo sa iyang pagsunod ni Hesukristo. Sa ato ang kinabuhi mga igsuon, ingon nga kita nagsunod kang Kristo, doon na gyoy tay atubangon, doon na tay masinatian ug dili dapat likayan. Kay sa panahon nga ato ng atubangon, mga igsuon, anak nato mabati ug mailhan ang atong kaugalingon na tinud-an na hitang nagsunod sa labaw makakagahom. Si Marmar Mariano Asintista, mayog pabuntag, og si Mariam Malanos, si Suli Acorda. Matud pa, happy watching Pastor from Bohol, awit makalangit adto ta sa langit. Mayong pakiguban ni Love Chay Pakulanang Dagat Garnica. Mayong buntag Pastor, pwede ko mo request og song imong gunit. Ang inyong mga gipang request sa mga naulahi, layo na gyud, daghan na kaayong mga naka-request sa mga awit makalangit mo nang ako ra gyud nang gipasunod. Kinsa to nga makauna, mao gyud toy mauna gyud, og kinsa toy misunod, mao gyud makasunod sad sa pagpaminaw diri sa ato ang programa. Si Ruel Sanipa, Brother Ruel, mayong buntag atong isuon nga nanukades tumunoy. Mayong buntag Pastor, minaw na sad may request kog kanta ang Gugma Mo. Ako ra gyung i-screenshot diri para kung doon na tay time pa unya, ato ra gyud nang
tagaag pagtagad. Si Prima to Loving Silvano pas request kong kanta Dalaygon ka Jesus from Tanhay. Si Gina Kamahalan nakiguban usab sa atong programa. Good morning Pastor Gideon. Watching from Davao City, salamat kay nakaabot mi nga safe uban sa tabang sa Ginoo. Salamat kay nakaabot pa ko sa imong live. Murag kulang ang adlaw if dili ko makapaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless you always together with your whole family. Ching Bautista, watching from Malaysia, Pastor. Kumusta mo diya sa Malaysia, Ching? Ampingan og bantayan mo sa Ginoo. Dito sa langit kalipay maangkon ko. Wala tayo laing masinatian sa panahon nga dadon na ta sa ato ang labang makagagahom. Ang atong masinatian mga igsuon dito sa kingharian sa Dios, lunlon nga kalipay. Na ang pagmaya ug diha sa pagmaya kalipay makadayeg makapasalamat ta sa Dios sa tanang panahon. Arita mga igsuon sa awit makalangit, daygon ka diri lamang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mga pagdaig, mga pagpasalamat, dili na to angay ipaliwala. Kay ang pulong sa Dios nagsulti sa matag usa. Higugma ang Dios sa tibok kusog. Muna nga kung monimba ta mga kigsuonan, gamito na to ang tibok kusog sa pagdaig, pagpakpak, pagpayaw, paglukso, pagsayaw, pagdagan diha sa pagdaig sa pagkagamhanan sa atong amahan. Mayo nga pagkikuban ni Jocelyn Caniedo Redobla. God bless po sa ating lahat. Replay ko niya pag-abot sa balay. Okay, salamat kayo sa imong pagtumbaya, Sister Jocelyn. Naade sila sa biyahe. O gampingan mo sa Ginoo sa inyong biyahe. Ug ang Dios magatubag sa unsay giinyong gikinahanglan. Si Estrella Baluran, salamat Pastor sa live nga pagwali kay bisan wala kong kasimba, ginalantaw ko pag live no? Kay na magi mga panahon mga kaigsuonan tungkol sa sitwasyon dili gyud kasimba ang atong mga kaigsuonan. Lamang hinumdumi ang pagsimba pwede na nimong buhaton bisag ikaw raw sa. Ako raw niya nang tagaag pagtagad ang gi-request mga kaigsuonan mahitungod sa worship team o pagsimba. Ako nang hisgutan niyang gabi tangatangin ninyo mga igsoon dili lang nako na siguro gamong video. Ako aning itudlo diri sa ato ang programa kung unsa ka importante ang pulong worship team. Sa mga worship team, tanan ikaw ug ako magsisimba ta sa Ginoo. Si Marilyn Amor, good morning Pastor. Si Adonai Pizzarat, maayong gabi maayong buntag Pastor, og sa tanang naminaw iapil sa imong pag-ampo Pastor ang akong anak nga si Adonai Pizzarat sa iyahang hingpit nga kaayuhan sa iyang ubo. Daghang salamat. Okay, I declare healing sa ubo sa imong anak. Tuhi uban ang pagpasalamat na ang Dios mag-aayos sa imuhang anak. Love Chay Pakulanang Dagat Garnica. Okay ra kaayo na Pastor, first come first serve. Mana shout out lang ko sa ako ang pamilya dito sa Kasasa, Sampiniton, Himalalo Dagat family, Pakulanang family. No? Salamat jud kaayo. Si Estrella Baloran, I'm watching from Don Salvador Benedicto, na anak sa Negros Occidental, no? Ang Don Salvador. Si Rowell Lacson o si Mary Grace Momo Limbaga, maayo nga pakiguban. Ang akong classmate si Jennifer Flores, maayong buntag nimo diha sis. Ang Dios magauban kaninyo. Kumusta mo diha sa Manila? Og si Rowell Lacson, salamat sa imuhang pag-share. Si Sweetie Munago, maayong buntag Pastor.
Pa-shout out sa ako mga igsoon diha sa Cebu City o sa akong mama, papa, pastor. Nakalaag man di ay ako mama o ako igsoon diha sa imo studio. Pastor pa sa ako ang mama. Matod pa sa ako ang mama, pastor. Salamat, pastor. And God bless from Mindanao. Dito sa siguro sa kuan ning sa Cebu City. Kining studio karon nato na sa Malabuyok sa South Cebu. Si Vilma Carlit Midis, maayo butag pastor, salamat naka-live na pud ka. Thank you and God bless. Si Roy Anthony Apolinario Dorimon, maayo butag pastor, watching from Manila Doctors Hospital. Request kog kanta pastor adlaw adlaw. Awit pagkalangit akong Tagalog pagtagad. Mga igsoon, ikaw ang kusog nga gi-request diri sa ato nga programa. Mayong buntag, mayo pagiguban ni Christopher Rondin. Matod pa request og Esperanza. Si Punting Dalmasio Brian, maayong good morning, pastor, og sa tanan labi na sa mga Punting family. Sister Linda Carias, maayong buntag. Asa mo nagnukad Sister Linda Carias? Si Lorna Ravelisa. Good morning, pastor. I'm blessed this morning. This beautiful message, amen. Watching from Minglanilla, Cebu. Kumusta mo diha Minglanilla? Ang Diyos magauban kaninyo diha. Si Gold Digger, good morning, pastor. Bro Kim and Sister Dilin. Wow, kumusta mo diha, bro? Sa mo diha sa Manila. Ang Diyos magpanalangin kaninyo. Si Strela Baluran, yes pastor, salamat. Seria Javier, bless morning pastor, shout out sa ako ang magulang na asa Kuwait, sa akong bayaw nga naa sa Kuwait. God bless.
pangutana bahin sa Biblia kay kini tunuton matud nila kini makabuhat. Ako kining gitun-an ibuog kasulatan, akong nabantayan ang akong kausaban. Sayop di ay sila sa ilang gituuhan, kay akong nasaksihan ang nagbasa kasulatan, nagbato kabakuhan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Sa kasulatan kaluwasan makaplagan, kay si Jesus maoy sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mo kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. Sa awhagon ko kamong makatawhan, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhagon ko kamong makatawhan, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Ba may kinutoban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, di na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may ugmapa, angay ka lang mo lahutan aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiyak kaniya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may ugmapa, angay ka lang mulahutay aron makalabang ka
pagsulay. Pagmatinod anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos tumuli uka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatag na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may putlanan. O sa ayaw kaluya ay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kunang panalangin mangkon mo na, ayaw kalimot dayang siya, ug dili kakapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. O sa ayaw kaluya kay may mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag-anda sa pagbalik ni Jesus, kay siyang doon na gayon muabot siya sa kapanganuran. Tingali ikaw dilianda. Mayo nga pagiguba ni Hilda Luan. Good morning, Pastor Gideon Candelario. Gimingaw gyud ko sa imong live. Nakabalik na pod ko pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat kaayo. Ang Dios magauban kanimo, Sister Hilda. Mayo nga pagiguba ni Brother Jose Pino Paran ug ni Christopher Rondin. Ug matod pa ni Hilda Luan request kog song gimingaw. Kialang sa mga naulahi, ako lang ipahibalo nga ang tanan nga mga request awit makalangit dili siguro nako matagaan o pagtagan. Sa ako nagikaingon sa mga nauna, no, mauray ako agyong mauna pod pagpatukar. Og ang atong oras atong nga programa alas 10:03 na sa kabuntagon. Si Jose Pino Paran, maayong buntag Pastor Gideon, minaw lang ko samtang katrabaho request ko diha kang Hesus. God bless Pastor G. Salamat ang buhing Dios magpanalangin sa tibok nimo kinabuhi. Ang Dios magapanalangin. I hope Brother Jose Pino Paran makabisita ka diri sa atong recording studio. Si Emeline Valiser, mahusay kanindot sa imong kanta Pastor G. Pastor Gideon, tinuod jud dapat magtuon jud sa Biblia aron makabalo sa kaluwasan. Kay karong mga panahon na mga kaigsonan, labi na sa social media,
Perti daghanang ga-discuss o niya maoy hinungdan mga igsuon nga ang uban nasaag, ang uban wala na matunong sa unsa may tinuod ug sakto sa pulong sa atong labang makagagahom. Og sigig pangutlo sa mga bersikulo pag bukan pod sa mga doktrina sa ubang mga tao. Ang uban mga igsoon nagsige na lang og walay mahitungod sa sayop sa ubang mga tao og sa ilaha sila'y mo'y sakto, dili man na siya healthy kanang inana kung tan-aw na siya mga igsoon ang resulta magud ana mura og pagpangaway na lang ang mensahe. Og ang uban mga igsoon labi na sa uban nga mga nag-live mga igsoon makaingon ko nga bugat mura og dili makapagaan makapabugat hinuon. Kanimo nagaawhag sa kasakit siya mulipay, sa kasubo siya muhupay. Ibaluing laglagon ang kalibutan, silutan ang dautan, busa alagad karon igsoon. Ang pag-alagad mga kaigsuonan sa atong Ginoo mao pagsangyaw sa tinuod nga mga mensahe ni Kristo. Pagsangyaw mahitungod sa kaluwasan o pamaagi kung unsaon ang tao aron maluwas. O wala na ililong sa Dios ang iyang pamaagi aron ikaw ug ako makasud sa gingharian sa Ginoo. Si Lee Baros Paas request ko pastor good news Bisaya version. Okay. Si Bing Dandan maayo butag Sister Maribik watching from Masulong Forest Square Pastor. Pa-shout out ko sa ilaha nila Evangeline, Pastora Jima Tunic, Christian o Pastor Ricardo. Si Api Ritoy, salamat sa pagbasa. Pangumusta sad ko nila sa labi na sa mga pastor, mga alagad sa Dios. Si Ruth Suson, good morning Pastor Gideon, and to all everyone joining this program, watching from Apollo Beach, Florida. Salamat kayo sa imong pagtumbaya sis. Ang Dios magauban magpanalangin. Awit magkalangit mga kaigsuonan at tutas sa langit. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Melvin Valenti maayong pagiguban o maayong pagpaminaw sa replay ilang Sister Shalom de sa Siargao, sa Sister Alda Singkol nga nanugka diha sa Surigao. O sa tanan nga mo replay sa ato ang programa I declare blessing upon blessing. Og ang panalangin sa Dios mga kaigsuonan kanunay giandam sa Dios, og ang makasinati sa panalangin sa Dios kadtong tao nga nagkinabuhi sa iyang mga pamaagi. Kay kun atong ikinabuhi ang mga pamaagi ug ato gayod nga buhaton ang mga pamaagi sa Dios, ang panalangin sa Dios dili gayod mahikawan. Mao nga ako maingon alang sa mga kaigsuonan nga nagtuo kang Kristo nga nahimong magtotoo. Moingon kong congratulations sa imuhang pagkamatinud-anon, kay ang panalangin sa Dios nga giandam karon og sa umalabot, ikaw ang unang makaangkon. Si Nicanor Sodaria, maayo nga buntag Pastor Gideon, Pastor nagdamgo ko Pastor, human gyud sa akong bautismo. Anang gabi nagdamgo ko nga nakalingkod ko sa akong sanga. Nakalingkod ko sa dakong sanga sa kahoy. Apan dunay tanduay nga nakasoksok sa akong bulsa. Og sa pagtan-aw ko sa ubos, dunay duha ka tawo nga patay. Palihog Pastor unsay imo ikasulti. Ang imuhang mensahe may dako kaayo nga kalabutan sa imuhang pagkatinunan kang Kristo o sa mga pulong nga Kristohanon. Tungod kay ang imuhang mensahe diha sa damgo nagsulti ni sa kahimtang sa imuhang pagtuo.
Human sa imong bautismo nagdamgo ka og kini gibase sa Biblia diha sa Buhat kapitulo 2 17 hangtod sa unahan nga ang tanan nga makadawat sa balang espiritu magdamgo og mga damgo. Og ang mga damgo mga kaigsunan maunay pagpakigsulti o nakigsulti ang Ginoo sa tao. Sa kana kapamaagi og bahin mga igsuon nga ang Ginoo nakigsulti nato. Ang sanga naghisgot na mga kaigsuonan sa simbahan o sa doktrina sa simbahan. Diha sa usa ka sanga or sa doktrina o diha sa imong simbahan, diha nimo makit-an nga duna di ay kay mga kulang nga angay nimong hukason og tangtangon. Ang tanduay naghisgot ng bisyo. Dili siguro gyud tanduay o pag-inom sa ilimnon nga makahubog ang gitunong sa maong damgo. Ang tinuod dunay bisyo nga wala kay nimo mabantay. Dunay bisyo sa imong kinabuhi nga gikinahanglan nimo nga tangtangon, kinahanglan nimong biyaan, kinahanglan nimong isurrender sa Dios. O diha nimo nakaplagan diha sa imong pag-alagad sa Dios ni anang maong simbahan. Ang akong ika-advise nimo, ipadayon ang imuhang pagpaminaw, pangalagad sa Dios diha sa maong simbahan tungod kay diha ka matudluan ug diha ka makaamgo na adi ay padi ay kay pagkulang. Og ang matud pa dinhi nakasuksok sa akong bulsa og nagtan-aw ko sa ubos dunay duha ka tawo nga patay. Palihog, pastor, unsay imong ikasulti. Bantay ni siya, dunay mga tawo nga naa diha sa maong simbahan. Ang nahitabo man gud ana mga igsoon kung moingon tang sanga, ang sanga nga tan-aw nimo sa kahoy o niya tuwa ka sa sanga, ang buti pasabot na ka diha sa simbahan. Dunay mga tao mga kaigsuonan nga diha sa imuhang kaila, diha sa imong pagpangalagad sa Dios nga dili kasakay, dili ka padayon sa pagpangalagad. O kaha mga tao nga wala maka sakay diha sa pagpangalagad, kumbaga wala ka panimba mga kaigsuonan, mahimo silang patay dili sa pisikal kundili mahitungod sa espiritual. Ang imong damgo naghisgot na dili sa pisikal nga bahin kundili sa espirituhanon nga bahin. Ang pulong sa Dios nga angay nimo ang tipigan mao ni ipadayon ang imong pagpatudlo diha sa maong simbahan, diha sa sanga. Ang sanga mauna ang doktrina sa maong simbahan diin ka nanimba sa Dios. Ipadayon ang imuhang pagtuon, pagpatudlo sa pulong sa Dios ug buhata unsa may mga pamaagi nga imong nabal-an diha sa Biblia. Diha nimo makit-an nga duna pa ay kay bisyo nga wala masurrender sa Ginoo. Si Christopher Rondin, amen. Pastor, bless kayo ko sa kanta nimo. Pastor, salamat kaayo sa awit. Salamat sa Ginoo nga siya ang nagpahiluna sa akong kasing-kasing ni maong minsay sa kanta. Nga nagpamatuod nga kung kita mo lahutay gayud mga kaigsuonan, dili gayud ta mapakyas. Makalabang gayud ta tungod kay ang Dios nagsaad man nga kita iya gayong kuyugan. Ang pagkamatinud-anon o ang pagkaseryoso sa pagpangalagad maulamay atong ipadayon. Mga igsuon, dalaygon ang Dios nga nagapanalangin kanatong tanan. Human ani mga kaigsuonan adto ta sa langit, ako ang tagaan og pagtagad, awit nga tinud-anay or pagdaig nga tinud-anay. Sultihan ko ikaw, biyay ng tanan, o magtigong tagbahan dito sa langit, nga puluyan at tuta sa langit, nga arang tangpoy
ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Atuta sa langit nga arang tampuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta inyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Mag-uban gyud ta mga kaigsuonan dito sa langit. Importante magmatinod-anon lagi tas pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Awit magkalangit, pagdaig nga tinud-anay. Diri lang sa ato nga programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Mudaig ta mga igsuon, magmusimba sa Ginoo. Kinahanglan dili gyud kana bitaw nga ikug-ikugon lang. Ang pagdaig dapat tinud-anay. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw ni Ami Silva o Merlinda Samyaw. Good morning, Pastor. Kaabot pa ko sa imong mensahe pulong sa atong Ginoo. Sa mga problema, kinahanglan mga kaigsuonan mo tindog ra gyud ta pagduol sa Ginoo. Mayong pagiguban ni Gine Nori Paso. May butag lahutay tahigala request ko Pastor katubang bag-ong kompos nimo balaan ka Hesus. Okay. Si Melvin Balinti, maayo nga buntag ni Joy Bayhon. O si Ami Silva, dindot kaayo ang magtrabaho nga maminaw sa imong live Pastor. Pagkanindutan no, salamat gayud ka sa Ginoo. Si Marlinda Samyaw, request ko song dalang tanan ka. Salamat daan Pastor, dalay ang Ginoo sa tanang panahon sa atong kinabuhi kay siyaman ang tagiya sa tanan. Si Brian Iskania Baniaris, dalaygon ang Ginoo kanimo Pastor Gideon ug imong kinabuhi na himong panalangin sa uban para pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mayo nga pagig-uban, pag-usab ni Jerlyn Pagkunla, lahutay tahigala matupasama aning wanis Pastor, makaluya ang uban nilang titsing kay himuon nilang sayop ang bunyag ni Juan. Mauna na roy kuan kanang problema kung masayop ang bunyag ni Juan na dili dito unta magpabunyag si Jesus panganong niingon man si Jesus agdilangwan wa pud sa moingon si Jesus nga sa agdilangwan bahalag sayop ato ra na nga ayo-ayohon. Kini nga uban pong mga teaching mga kaigsuonan dili man tanang wanis makaguol. Mark Joseph Monticelio, Pastor, maayong aga. Di maayong gid-aga din sa inyo dyan. Si Gingging Simpron, good morning Pastor. Salamat kayo sa imuhang pag-declare blessing sa akong kinabuhi o gidungog sa Ginoo tanan natong mga pag-ampo. Request kog awit makalangit dito sa cross. Lahutay na miss nako ang awit nimo pa Pastor para sa Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo, Sister Gingging. Sister Ella Baloran, pwede Pastor, pwede ko man sa ma-share ako damgo. Patabang ko nagdamgo ko nga nagbaktas ko sa taas nga bukid. Tapos may narinig ko nga awit sa ibon. Ano na yon sir? Matod pa nga unsak ko ha to. Awit makalangit no ato tagaanog pagtagad imong gonet. Maghisgot ganita og bukid mga kaigsunan. Usa na siya kanang challenge sa pagpangalagan. Dunay mga teaching nga dili dali nimong masakpan. Dunay mga teaching o mga pulong nga dili kaayo nimo maapsan or mga kalisod diha sa pag-alagad nimo sa Ginoo. Mato dinhi nagbagtas ko sa taas nga bukid tapos may narinig ko nga awit sa ibon. Ano na sir?
ang imong pagpangalagad duna kay madunggan nga mga pulog, mga minsay nga lisod kaayo nimong ibalanse. Tungod kay lisod kaayo nimong madawat, dunay mga pulong nga imong masinatian karon og sa unahan sa imong pagpangalagad. Apan ayaw ka balaka kay gipahinumduman ka sa Dios. Sa tingog sa usa ka langgam. Ang langgam gigamit sa Ginoo nga paneg-ingnan aron dili ta maluya. Kung doon na may mga pulong nga bugat sa imuhang pag-alagad sa Dios, lisod man imong sundon o buhaton. Kasagaran nga lisod nga buhaton sa tao kanang pamaagi sa Ginoo aron unta ang tao panalanginan. Kana bitang paghalad sa pinakamaayo para sa Ginoo, lisod kay nang buhaton sa tao. Wala man ko makabalo kon asa dapit ang maasa og unsa nga mga pulong diin ka nalisdan. Pero maghisgot gani og bukid nga nagbagtas ka nga nagtungas ka sa maong bukid, it is a teaching nga lisod kaayo nga nimong ma-apply sa imong kinabuhi, pero dili ka dapat mabalaka. Tungod kay gipahinumduman og nahimong instrumento ang usa ka tingog sa langgam nga ikaw gilig-on sa Ginoo. Padayon lang ang minsay sa Ginoo lang nimo, padayong lang. Dunay mga panahon nga dili kay nimo masunod og dili nimo kaayo bugatan ka sa pagbuhat niini. Siguro kasagaran nga mga rason kawaladon. Kulang pero ayaw kabalaka. Niingon si Jesus, kung giatiman sa Dios ang mga langgam, labaw kaniyang atimanon. Lamang ipakita ang pagkamatinud-anon. Kay kung matinud-anon lamang ta sa mga butang para sa Ginoo, labaw nga matinud-anon ang Dios para sa tao. Di ka dapat malibog mahitungod sa awit sa langgam, kay ang langgam nagpasabot na siya sa pagdasig paglig-on sa Ginoo sa imuha. Ayaw ka guol, ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok kung giatiman ang mga langgam. Kung naluya ka diha sa mga teaching, kung doon na may mga teaching karon o sa unahan sa imong pagpangalaga diin mabugatan ka, dapat dili mo tagaan o tutukan ang kabugaton. Tutuki o tagaan imong pagtagad ang mga saad sa labaw natong makagagahom kay dili gay na mapakyas. Napakamatian, mahigog maon ka, wala na'y lain pa. Salamat po, Jesus, gihuman mo ang tanan. Oras mga kaigsuonan, alas 10:23 na sa kabuntagon. Si Jima Purisores, good morning Pastor Wasing and followers from Manatad, Sipunga. Si Pastor Junio, good morning Pastor, God bless kanunay ni ining maong programa. Please help me to pray to completely healing sa akong brother Pastor Noel nga na-admit sa hospital. Also sa ako anak nga kamanghoran di ami sa hospital for check-up. Salamat sa Ginoo na side ko wala imposible sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga ang Dios mag-aayos sa iyang alagad Pastor Noel. Salamat sa Ginoo nga maghatag siya kompletong kaayuhan sa imong anak. I declare healing right now in the name of Jesus. Pastor, padayon ang Dios nagpanalangin. O padayon ang Dios nga naghatag o nagtagbo sa inyohang gikinahanglan
ilabi na sa kaayuhan ug salamat sa ato ang amahan kadili gid mo pakyas sa unsa may atong gikinahanglan. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin ug nagahatag og kaayuhan. Awit makalangit ang gugma mo. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ini ang request awit makalangit na request by Brother Wells Sanepa. Si Jocelyn Alboris, good morning Pastor, watching from CFC Trinidad Giholngan. Si Samuel Hilos, maayong butag. Si Elisatra Janobangon. Hello Pastor, maayong tambag Pastor, gipaak ko giring. Pastor nagdugo, paampo Pastor di nilang ako adtos doktor. Nasayod ko si Lord, gumhanan ako siya tuuhan siya maayo pero di man ako makaya ako gibati Pastor namanhod ako lawas ato nga ikinahanglan nga magpa-check up ka sa doktor mas maayo para dili ka magduha-duha kay usa sa mga makapaduha-duha manggod sa tao kana manggong maminaw tagdaghang mga istorya para wala kay pagduha-duha mas maayo nga magpa-check up ka. Kay si Jesus mga kaigsuonan mahitungod sa mga balatian miingon siya nga ngadto sa usa ka tawo nga giayo lakaw ngadto sa doktor pagpa-check up pagpahiling mao na nga ang atong Ginoo mga kaigsuonan ibin ang mga doktor gipanalangina na sa Dios. Kay ang mga doktor nagampo na sila sa Dios. Nangalagad usab na sila sa Dios. Mahinungdan mga kaigsuonan nga kitang mga Kristohanon dili gyud sad nato kana bitang isalikway ang unsa may mga kaalam sa tao para ang tao maatiman. Ug kanang tanan gikan sa Dios. Si Arceli Talisik Ganaganag. Good morning Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo nga imo gina-share. Pastor, God bless sa imong tibok pamilya. Amen. No. Si Estrella Baluran, salamat kayo Pastor. Sakto gyud Pastor, naglibog ko sa bag-o nako nga simbahan. Okay. Muna nga para dili ka maglibog pangutana sa mga pulong nga imong nalibgan or kaha sa imong pastor o kaha dire sa ato nga programa og sama sa usa ka igsuon nato nangutana ihang gi-forward ang ngalan sa simbahan unya nindot man kaayo ang ngalan sa simbahan og matud pa sa atong igsuon nga okay ra ba ako di gyud ko moingong okay kay daghang mga simbahan nga nindot kay karatula pero how about sa kinaiya how about sa teaching how about sa doktrina? Kinanglan manggod nga makailag gyud ta sa doktrina, makadungog gyud ta sa teaching. Mao nay pinaka-importante. Kay daghan karon nga mga tigumanan nga nindot kay ngalan, nindot kay karatula, pero ang batas sa kinaiya ug ang teaching maoray po problema. Mao na nga kung doon na mo'y mga pulong nga inyuhang nalibgan o kaha dunay mga bigil diha sa mga mensahe pwede ra gyud kaayo nga ipangutana diri sa ato ang programa og maayo nga maayo nga pagpaminaw ni Ryan Ray og si Gia Mokalay nukad sa Davao City. Si Roger Tuhong maayo nga pakiguban. Leonardo Lumagbas maayong buntag Pastor, salamat usab sa pulong sa Ginoo nga makadungog sa tanan nga mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Salamat Pastor sa tibok nimong pamilya. Si Romeo GC Pastor, dalaygon ang Dios sa atong tanan nga interesado nga mahimayaong kadaugan o purong-purong sa ganti sa kaluwasan nga makapuyo sa gingharian sa Dios uban kaniya.
atong oras mga kaigsuonan, alas 10:30. Wadto na ta sa pulong sa Dios mga kaigsuonan. Inatong pagabasahon o pagablihan ang libro sa buhat diha sa kapitulo 21. Sugod agbasa mga kaigsuonan diha sa bersikulo 17. Ato ning humanon hangtod sa bersikulo 40. Aron ato ang mahuman ato ning paspasan sa pagbasa uban sa otong naunang kasing-kasing sa pagdawat sa mga panghitabo o sa pagtuo sa mga mensahe sa Ginoo niining maong basahon. Diha sa buhat 21:17 nag-ingon, sa pag-abot namo sa Jerusalem, gidawat kami sa mga kaigsuonan sa dakong kahinangop. Sa pagkasunod nga adlaw si Pablo miuban kanamo aron sa pagpakikita kang Santiago ug ang tanang kadagkuan sa simbahan mitangbong usab. Nangumusta si Pablo kanila o gisuginla niya sila sa tanang gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kaniya. Sa nadungog nila kini, ilang gidaig ang Dios unya ilahang giingnan si Pablo na sayod ka, igsuon nga may linibok ka mga Hudiyo nga nahimong mga magtutuo ug silang tanan mainiton nga nagtamod sa balaod. May nagsugilon kanila nga ikaw kuno nagtudlo nga ang tanang Hudiyo nga nagpuyo sa mga nasod sa mga dili Hudiyo kinahanglan magsalikway sa balaod ni Moses o nga dili na tulion ang ilahang mga anak o pasudlon pa sa mga pamatasan sa mga Hudiyo. Siguro gayod nga makabalita sila nga ania ka na. Unsaon naman niini karon? Mao kini ang angay mong buhaton. Adunay upat ka tawo dinhi nga may panaad. Kuyog kanila og apil sa ilang paghinlo sa seremonyas sa paghinlo og bayre ang ilahang paggasto unya. Makahimo na sila sa pagpakiskis sa ilang ulo. Niining pagiha ang tanan nga nasayod nga dili tinuod ang ilahang nadungog mahitungod kanimo kun dili nga nagtuman ka sa balaod ni Moses. Apan bahin sa mga dili Hudiyo nga nahimong mga magtutuo amo na silang gisulatan mahitungod sa among hukom nga kinahanglan nga dili sila mangaon sa bisan unsang pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios o sa bisan unsang dugo o bisan unsang mananap nga tinuok og sa paglikay sa salawayong pakigilawas. Unya gidala ni Pablo ang mga tao sa pagkasunod nga adlaw gibuhat niya ang seremonyas o paghinlo uban kanila. Miadto sila sa templo og nagpahibalo kon kanus matapos ang panahon sa paghinlo aron maghalad na ang matagos sa kanila. Sa naghinapos na ang 7 ka adlaw may mga Hudiyo nga tagalalawigan sa Asya nga nakakita kang Pablo dito sa templo. Gihulugan nila ang mga tao aron magkagubot o gidakop nila si Pablo. Unya naninggit sila mga taga-Israel, tabang kamo. Mao kining tawhana nga misuroy sa tanang dapit aron pagtudlo sa mga tao batok sa taga-Israel og sa balaod ni Moses og niining templo og karon nagdala pagayod siyag mga tao nga dili Hudiyo nganhis sa sulod sa templo og nagpasipala niining dapit nga balaan. Ila kining gisulti tungod kay nakita nila si Trofimo nga tagay-piso nga kuyog ni Pablo sa Jerusalem og abi nila gidala siya ni Pablo dito sa templo. Mikaylap ang kaguliyang sa tibok syudad og nagdinaganay ang mga tao og gidakop nila si Pablo og giguyod ngadto sa gawas sa templo og gisirhan dayon nila ang mga pultahan sa templo. Sa diha nga patio na unta nila si Pablo ang komandante sa kasundalohang Romanhon nakadawat og balita nga nagubot sa tibok Jerusalem. Diha-diha ang komandante mi kuha og mga opisyal og ang mga sundalo midali sila pag-adto sa katawhan sa pagkakita sa mga tao kaniya giguyod kuyog sa mga sundalo miundang sila sa pagkulata kang Pablo. Miduol ang komandante kang Pablo og gidakop niya sila aniya si Pablo og gigapos sa duha ka kadina. Unya nangutana siya kinsa man kining tawhana og unsa bay iyang nabuhat apan nagkalain-lain ang tubag sa mga tao tungod sa kaguliyang sa mga tao. Wala makatino ang komandante kung unsa gayod ang nahitabo. Busa gisugo niya ang iyang mga sundalo sa pagdala kang Pablo ngadto sa kampo. Sa pag-abot nila sa hagdanan
napugos ang mga sundalo sa pag-alsa kang Pablo tungod sa kabangis sa mga tao nga nagsunod og naninggit patya siya. Og sa ila na untang isulod si Pablo sa kampo, miingon siya sa komandante, mahimo bang makasulti ako kanimo? Ang komandante mitubag, makasulti ka di ay Grigo? Dili di ay ikaw kadtong Ehiptohanon nga dili pa lang dugay mial sa batok sa gamhanan nga mga pangulo sa 4,000 ka armadong mga rebelde dito sa dapit nga waaw? Si Pablo mitubag, usa ako ka Hudiyo na tao sa Tarso sa Cilicia og nagpuyo sa usa ka dakong syudad. Kon mahimo, pasultiha ako sa katawhan. Gitugutan siya sa komandante, busa mitindog si Pablo sa hagdanan og gisiniyasa niya ang katawhan sa paghilom. Sa nahilom na sila, miingon si Pablo kanila sa pinulungan nga Hebreo. Dinhigi klaro mga kaigsuonan, even ang mga Hudiyo, wala gyud sila magkahiusa. Tungod kay ang mga Hudiyo, dunay nagpabilin sa doktrina sa ilalom sa balaod kang Moses. Even mga igsuon sa panahon ni Pablo, adunay mga Hudiyo nga magtutuo. Giklaro diha, there are two kinds of believers. Dunay duha ka klaseng mga magtutuo nga mga Hudiyo. Hudiyo nga nagtamod sa balaod ni Moses og mahitungod sa pagpatuli, og ang Hudiyo nga sama ni Pablo nga naluwas pinaagi sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesus. Lamang alang sa mga dili mga Hudiyo natong mga hintil, adunay upat ka mga lagda. Kining maong upat ka mga lagda importante kaayo ni nga tamdan natong mga hintil nga nahimong mga magtutuo o gitawag nga mga Kristohanon sa atong panahon. Kining Kristohanon nga kinabuhi mga kaigsuonan, duna ginisay lagda. Ang lagda nga angay subayon og ampingan, mga lagda nga dili gikan sa balaod ni Moses. Wala magpasabot mga kaigsuonan nga kung isalikway nato ang balaod ni Moses, mga kaigsuonan gisalikway nato ang kasuguan sa Dios. Na ang kasuguan sa Dios, kung atong tan-awon ang mga pagtulunan ni Jesus, mas bugat pa kaysa mga balaod o mga lagda sa panahon ni Moses. Ato nang tan-awon mga kaigsuonan, ato lang mohatag lang tag usa ka example sama sa giingon sa balaod ni Moses mga kaigsuonan o pagtulunan sa ilalom sa balaod nga gidumala ni Moses mga kaigsuonan, nga kung mudulog kag babae nga dili nimo asawa, nakapanapaw ka. Pero sa panahon ni Jesus, kung mulantaw kag babae, wa pagani nimo dulgi. Imurang gilantaw, imurang gitanaw, apan naghuna-una na ka og dili maayo, naghuna-una na kag pakilawas, nakasala, nakapanakpaw na ka. Mauna nga mas bugat mga kaigsuonan ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa kabugat ni ini mga igsuon, tungod kay dili kini sayon og dili kini dali nga balanse sa kinabuhi sa tao nga nagtuog pangalagad nas Ginoo nga mao kita, na nagpadala ang Dios og magtatabang. Walay lain bala mao ang balang espiritu. Importante sa usa ka tawo o ang usa ka taong Kristohanon mga kaigsuonan nga modawat og makadawat gyud sa balang espiritu. Kay maoy motabang, maoy motambag, maoy momaymay, mopahinomdom sa angay nga mga buhaton sa tao. Kay kung dili nato buhaton ang unsa may mga lagda nga gibilin o gipakita sa balang kasulatan mga kaigsuonan, mahimo tang mapakyas. Kay nganuman ang langit mga igsuon nga atong gihulat, ang langit nga gisaad sa atong Ginoong Hesus, langit nga dili gayod makasulod, dili gayod ablihan alang sa mga taong mahugaw. Ikaw ug ako kinahanglan limpyo ang atong nauna, limpyo atong kasing-kasing, ug ang makalimpyo niini ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kung ikaw ug ako nga nagtuo sa Ginoo, igo ratang maminaw sa mga pulong sa Ginoo, dili nato ma-apply, dili gayod mahinluan ang ato ang pagpuyo, ang atong nauna ato kasing-kasing, dili gyud mahimong malimpyo. Apan kon atong ikinabuhi ang mga pulong, ang mga pagtulunan ni Jesus, mga kaigsuonan, makalimpyo kini sa ato ang kinabuhi. Mao nang makit-an ang kasaban, makit-an ang kabag-uhan. Pero kinahanglan og desisyon. Kinahanglan mo desisyon ta. Muna sa kinabuhing Kristohanon, wa gyud bisyo. Wa gyud mga bisyo nga
sipit-sipitan, dala-dalaon, tagu-taguan, wala na bisyo. Ang tinuod nga mga Kristohanon dili na bisyoso. Sa panahon ni Apostol Pablo dinhi giklaro gipakita mga kaigsuonan nga ang mga Hudiyo wala magkayusa. Sa ako nang gikaingon dunay mga Hudiyo nga magtotoo sumala sa atong gibasa nga matud pa gisugin nila si Pablo nga adunay mga Hudiyo nga nahimong magtotoo nga misupak sa mga teaching ni Pablo. Og tungod niini gipangita nila si Pablo kay ilang nadunggan nga ang wali ni Pablo supak sa ilahang mga doktrina. Mausay gipakita sa atong Ginoong Hesukristo sa mga katawhang Kristohanon, even ang mga Kristohanon mga kaigsuonan nga mao kita, wala gyud magkahiusa. Ang Oneness, Trinity, pareho silang mga Kristohanon, pero wala magkahiusa. Daghan kayong mga Kristohanon nga wala magkahiusa. Nganuman, tungod kay dunay mga prinsipyo sa dunay mga prinsipyo sa mga tao nga wala magkatukma. Wala magkahiusa. Og ang katapusan ra gyud ani mga kaigsuonan nga panghitabo kung kinsay sakto, kinsay dili sakto, ang pag-abot ra gyud sa atong Ginoo. Ang usa ka Kristohanon mahimo gyud na siyang duha. Duha ka bahin. Mao gyud ni gipakita og nakita sa atong Ginoong Hesus diha sa Mateo 25. Nga ang napulo ka dalaga mga Kristohano na sila. Ang napulo kadalaga nagrepresent na siya sa putli. O walay lain nga gipasabot nga putli kitang mga Kristohanon. Kitang mga Kristohanon bisan sa ato ang tagsa-tagsa ka simbahan, dunay mga magtutuo diha nga naa pagyapoy bisyo. Duna po gyoy mga magtutuo diha even sa inyong simbahan nga wa na gyud magbisyo. Mangutan na, kung ang tao nga nagbisyo, maapsan sa iyang kamatayon, malangit ba? Kung ang Biblia mo tubag, di gyud malangit. Pero ang ubang mga doktrina, muingon gyud nga malangit. Kay naa sila sa pagtuo. Kay ang pagtuo ra gyud makaluwas sa tao. Ang pagtuo, tinuod nga makaluwas ni kung ang maong pagtuo tinuod. Kung ang imong pagtuo nga naa karon nimo tinuod, makaluwas gyud na nimo sa unsang paagi. Kung ang imuhang pagtuo nagkinabuhi sa pulong sa Dios, natural. Nganong maluwas ta sa atong pagtuo kung magkinabuhi ta sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Dios nagtambag man, nagsulti man, nagbilin man og mga lagda. Ayaw pamakak, ayaw pangawat, ayaw pagsultig baka, ayaw panapaw. Kung nagkikinabuhi nimo na siya, maluwas jud ka kay di naman ka mananapaw. Pero kung igo ra kang naminaw, igo ra kang nagbasa, wala nimo buhata, unsa may gisulti sa Biblia? Nangilad ra ka. Unya kinsa may giilad? Ikaw rasad ang nailad. Mana nga even sa mga Hudiyo, duna gyud duha ka klase nga Hudiyo. Gani sa panahon pa sa mga apostoles nga diin nagkahiusa sila sa Jerusalem, dunay mga lumad nga Hudiyo, duna po'y mga Hudiyo nga Grego. Si Pablo mga kaigsuonan diha giklaro nga gipangita siya. Gidumtan siya sa mga isigniya ka Hudiyo. Tungod sa teaching. Tungod kay gusto sa mga tao nga mauni dapat unta nga buhaton ni Pablo nga kung ang mga tao nga mga hintil nga mingtuo sa Ginoo sumalas atong nabasa nga nasundan nato nga istorya sa kinabuhi ni Pablo. Dunay mga Hudiyo manggod nga gusto nga tulion gyud ang mga hintil. Apan miingon si Pablo nga dili kinahanglan
ang pagpatuli, dili kinahanglan tulion ang mga hintil aron maluwas. Kay dili basihanan ang pagkatinuli aron ang tao mahimong katawan sa Dios. Ang basihanan mao nga siya mutuo ni Jesu-Kristo ug mudawat sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Ang mutuo ug mudawat sa atong Ginoong Hesus, ang gipakita gipasabot niya na mao ang pagkinabuhi sa mga pagtuluan ni Jesus. Ikaw ug ako kinahanglan tipigan nato ang mga pagtuluan ni Jesus. Nganuman, adtubi ta mo atubang ni Jesus. Dili ta mo atubang sa mga simbahan nga naay mga lain-lain og doktrina. Unya kung atong tan-awon mga igsoon ang mga simbahan karon, ihanay na lag pasikat. Bisag wala na gyud sa Biblia, perting layuan na. Padayon ra. Nya nara po'y mga sumusunod. Kasagaran pong mga sumusunod, katura pong kanang ilang pagsabot, dili ang kinatibuk ang mensahe sa Biblia. Kumbaga, putol-putol rasad. Pag ang pagsabot sa doktrina, pagtuo ra gyud. Wa na labot ang bautismo. Now, giluwas ta sa pagtuo, pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Jesu-Kristo, pinaagi gyud sa pagtuman. Kay mahimo magong patay ug mahimong kawang ang pagtuo kung kita nga nagtuo dili mo tuman. Yes, naputli ta. Sa dugo ni Jesus, sa kamatayon ni Jesus, napasaylo ta. Sama sa napulo kadalaga, nahimo silang putli ug nahimo silang katawhan sa Dios. Pero giklaro ni Jesus ang napulo kadalaga, ang 5 buang-buang, ang 5 maalamon. Kinsa man tong mga maalamon, katong mga nagtukaw. Unsa may buot ipasabot sa mga nagtukaw? Mga nagbantay ug nagmatngon sa mga lagda. Unsa gani ang mga lagda nga gihisgutan sa atong FB Live sa pagbasa nato sa Biblia? Adunay 4. Unsay giingon? Ayaw pagkaon sa mga dinuguan o sa mga dugo. Daghang mga Kristohan kusog kay mo lala og dugo, dinuguan. Unya, ayaw mo pagkaon og mga karne nga gituok kanang mga naghikog kay wala na mapaagaasi og dugo ang ilang karne. O nagkabantay mo na ay mga karne nga magpula, unya dali ka ayong mabaho. Mga karne na nga naghikog, mga hayop na nga naghikog, unya gipalusot. Bawal gani na sa ato ang nasod, kanang mga hayop, mga kaigsuonan nga maghikog, unya ibaligya sa merkado, kanang ibaligya isurusuroy, bawal na. Dakpuno na, illegal na siya. Kaya dili na siya makaayo sa lawas. Kinahanglan, mga igsuon nga dili gyud ta mo simba sa mga Dios-Dios. Og ang ikaupat nga lagda natong mga hintil, kinahanglan dili ta kanang salawayong pakigilawas, likayan nato na. Aron natong malikayan mga kaigsuonan, ang atong naunang kasing-kasing, ato nang nasurrender sa Dios. Ato nang nasurrender. But ipasabot mga kaigsuonan sa kahimtang ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, nagdala ni siya og pagtulun-an nato sa ato ang panahon karon. Si Apostol Pablo kaniadto naa sa sayop nga doktrina, pero bisag sayop siya, sa iyang pagtusakto gyud siya. Tungod sa iyang pagtuo nga grabe gyud kasakto, grabe sang isuga sa iyang doktrina, nangluto siya sa mga tinun-an ni Kristo. Di ba maumanay ato ang nahibalaan sa kinabuhi ni Pablo? Gipanakop niya ang mga lalakig babae, iyang gibalhog sa bilangguan og iyang gipalatos. Apan sa diha nga niabot si Jesus sa iyang kinabuhi og iyang gidawat og labos tanan, miabot ang balang espiritu sa iyang kinabuhi na puno siya, wala na siya mga igsoon manglutos, hinuon siya nay gilutos. Kung ikaw, ako, tinuod tang Kristohanon, dili ta mulutos sa atong isig ka Kristohanon. Sa ibot ipasabot, dili ta dapat mahukom. Wala tay katungod sa paghukom. Lamang kung naay mangutana, nan atong itudlo ang unsay naa sa Biblia.
pero dili wala gayod ihatag sa Ginoo ang katungod sa paghukom. Kung naay mo ingon, Pastor Gideon, maimperno ba ang mananapaw? Maimperno ba ang mga nagkinabuhi sa tawhanong kinaiya? Kung mutubag ko, dili sa akong kaugalingon, kung dili sa Biblia. Ang Biblia nagsulti, di gyud makasulod og langit. Mao na nga, sa ato ang kinabuhi mga kaigsuonan, sa atong panahon karon, dili nato isalikway. Dili nato kana bitang ibaliwala sa atong naunang kasing-kasing. Kining gipakita sa Biblia sa panahon ni Apostol Pablo nga sa atong kinabuhi duha ka klaseng Kristohano. Dunay matinud-anon, duna poy dili matinud-anon. Dunay madinawaton, duna say dili madinawaton. Dunay mga reklamador, duna poy mo submitar. Dunay mga Kristohanon nga bagulbulan ug ayaw tuguti nga reklamador, bagulbulan, dunay bisyo ang imong pagkakristohano. Dapat biyaan nato ang tanan, mga kalibutanon, tawhanon nga kinaiya. Diha sa Biblia giklaro ang mga tawhanong kinaiya. Ang tinuod nga mga tao nga nagtuo nga ang pagtuo nga makaluwas kaniya, mga tao na silang wala nay bisyo. Tinuod na wala na magkinabuhi sa tawhanon nga kinaiya. Mao na niingon diha sa Galacia mga kaigsuonan, kung atong tan-awon ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 19, diha giklaro ang mga tawhanong kinaiya. Sayon kaayo pag ila sa buhat nga tawhanong kinaiya, makita kini diha sa salawayon nga paghigilawas. Salawayong paghigilawas kanang bisag kinsa na lang. Dili asawa apan nakighilawas ka. Dili imong bana pero nakighilawas ka. Salawayon nga pakigilawas na atubangan sa Dios. Ug ikaw ug ako nakasiguro nga kana mga igsuon dako kaayo og makapaepekto gyud na sa kinabuhi sa tao nga nagtuo nga magtotoo. Sa lawayong paghigilawas, hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon nga man ang mga pagsimbag Dios sa tupak kanang mga salawayong paghigilawas o kanang mga hihugaw og hilas nga mga buhat, equal na siya sa tao nga nagsimbag Dios. Kung ang usa ka Kristohano nagsigi og panaway sa mga tao nga nagsimbag Dios apan nagsigi og pananapaw, pareho lang sila. Ingon man ang pagsimbag Dios og ang pagpamarang, kanang pagpanaot, kanang pagpanlibak. Makita usab kini sa pagdinomtanay. Kanang naa kay kasuko, kasilag nganto sa imo isigataw, dili na siya mao. Pagpakibingkil-bingkil, kanang makigbingkil gyud ka, kanang makigtandi ka. Si Apostol Pablo, dili siya ana, mulikay siya. Pag dinomtanay, pagbingkil-bingkil, o kasina, kapungot, o kahakog, o pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas dong kaibog, kanang naakay mga gikaibgan, apan gusto ra gyud nimo nga imo gyung maangkon og matuman ang unsa may imong gikaibgan. Mga butang nga sama niini, uban pang mga butang nga sama niini. Ingon si Apostol Pablo, busa pasidan-an ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat nini mga butanga walay dapit sa gingarian sa Dios. Muna nga samtang buhi pata, ato na nang undangon. Mga butang sa lawayon, mga kinaiyang kalibutanon, mga kinaiyang tawhanon, ato na nang undangon. Kung ato nang buhaton, abli ang langit alang nimo. Abli ang langit alang nato. Pero kung dili nato na tagaan o pagtagad, ang langit, ang Biblia nagsulti nga ang langit sirado. Kini giklaro ni sa dili pa kini moabot. Kay nga naman, hustisya ang Dios. Dili ang Dios dili sama sa tao. Nga dili niya pahibalon ang tao. Ang Dios lahi gyud siya sa mga tao. Hustisya gyud ang Dios. Gisuginlan ka, giwalihan ka, gipadungog ka sa mga lagda nga naa sa Biblia,
para makadesisyon ka. Imo ba ning biyaan o dili nimo biyaan? Naragyo na nimo. Ikaw ray mo ani ni ining tanan. Si Apostol Pablo nga nahimong usa ka sumusunod ni Jesus, nagpakita na mga kaigsuonan nga kung ikaw og ako seryoso nga mosunod sa Ginoo, mga igsuon, dunag gyoy mga dili maayo nga masinatian. Usa na niini nga mga dili maayong masinatian kanang lutuson ka, kanang biay-biayon ka, kanang bugal-bugalan ka, kanang butang-butangan ka. Ang dili maayo mo resulta na siya kaluwasan. Yes, dili sayon nga bugal-bugalan ka. Dili sayon nga butang-butangan ka. Dili sayon mga igsuon nga ang imong pamilya, imong kadugo, imong mga parinti, imong mahigala uban pa malain sa imuha tungod kay nagkinabuhi ka. Dili sayon na bugat kaayo na siya nga hanayon sa imong kasing-kasing. Pero mao nang giingon sa Biblia kinsa may imong sundon, ang Dios o ang tao? Kinsa may muluwas nimo? Ang tao, ang Dios. Mga igsuon, sa atong pagpuyos kalibutan, kinahanglan, doon natay prinsipyo nga atong barugan. Ug ako mga pag-ampo nga ang inyong barugan nga prinsipyo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay maunay gibarugan sa ato ang igsuon nga nauna kanato nga si Apostol Pablo. Wala siya mahadlok mamatay. Wala siya mahadlok mga kaigsuonan nga biyaan sa tanan. Importante, may kinabuhi niya ang mga pagtulunan gagikan sa atong Ginoong Hesukristo. Akong mga pagdasig, kung unsa may imong nadunggan, kung unsa may imong nasabtan, ikinabuhi. Ayaw ibaliwala. Aron makasulod ka sa ginabuhing walay katapusan. Ang kinabuhing walay katapusan mga kaigsuonan, kung si Pablo pasultihon mga igsuon, kinahanglan ato ning ampingan. Nga walay makailog ni ini. Nga walay makaguba ni ini ni makakawat ni ini. Kung ato ning ampingan mga kaigsuonan, dili papason ang atungalan sa libro sa kinabuhi ug maunay gipakita diha sa Biblia. But ipasabot kining kaluwasan nga ato ang naangkon diha kang Kristo diha sa atong pagtuo, but ipasabot sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, ubanan nato pagpaningkamot. Ubanan nato og kaisog sa pagbarog, sa pagkinabuhi diha sa prinsipyo sa Ginoo. Kinahanglan dili ta mosugot nga mapulihan ni bati, hiwi, sayop nga doktrina. Kinahanglan ampingan uban ang pagpanglimbasog, pagpaningkamot nga way makailog sa kinabuhing dayon nga atong naangkon diha kang Kristo. Mao nay mga tambag sa Biblia. Mao nang mintras buhi pa ta, paningkamutan nato ang pagkinabuhing Dios nun. Pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing mapinuganon, pagkinabuhing dunay gugma, nga sama kang Kristo. Naara nato ang desisyon. Kinahanglan sa imong pagpangalagad, nangalagad ka dili sa desisyon sa imong asawa. Nangalagad ka, kinahanglan dili sa desisyon sa imong bana. Kinahanglan dili desisyon sa imong ginikanan o sa imong mga anak. Nangalagad ka, kinahanglan desisyon nimo kay ikaw ra ang moatubang sa hukmanan sa Ginoo. Unsay gisulat sa Biblia buhata? Ayaw pangitag mga bersikulo aron balibara nimo ang unsa may lagda sa Biblia. Kung unsa gani ang lagda sa Biblia alang nato nga mga hintil nga nahimong magtotoo, dili pwede nang i-edit. Dili pwede nang usbon. Kay ang gisulat sa Biblia maunay tinuod og hingpit nga makausab og makabag-o sa tao nga nagtuo sa Ginoo. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga magmalampuson mo, magmalampuson ta sa pagkinabuhi sa mga lagda nga nas Biblia. Aron magmalampuson ta, likay ang mga tao nga dunay bisyo. Likay labi na sa mga tao nga nagtuo nga Kristiyano, nagtuo nga nasumusunod, nagtuo og Biblia, nagbit ba nagbiblia, apan nagbisyo likay. Bisan pag mga reverend, bishop, mga doktor pa na, mga pastor pa na, mga propeta, disipuloon sa pana diha, pag naaga ni bisyo, likay sila. Likay. Bisan pag makakita mong mga milagro.
Kay ang tinuod nga tao nga makasulod sa gingarian sa Ginoo, katong tao nga way bisyo. Katong tao nga walay bisyo. Unya, mga igsuon, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, nga kon mo alagad kas Ginoo, mo atubang mangka og mga pagsulay sama ni Pablo, mo atubang mangkag kalisod sa mga mata sa mga tao, sa makinaiya sa mga tao, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Lamang kung naapay panahon sa paglikay-likay para makapadayon ka sa pag-alagad sa Dios, sa pagsangyaw sa uban, sa mga pulong nga mo'y gikinahanglan sa katawan. Ang kampo ko, og ako nagapasalamat sa Ginoo nga naamoy kaisog sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Makabaton mo tinuod nga kinaiya nga dili mo sibog sa pagkinabuhi sa mga doktrina o mga lagda nga gikan sa Biblia. Amahan namo nga Dios sa makagagahon, nagpasalamat kami sa takna nga kami nagkauban, naghisgot sa mga pulong nga amo karong nadunggan. Amahan, among nakatunan og nahibaw-an o Dios nga dunay duha ka klase nga mga Hodeo, nga mga nahimong magtotoo nga ilalom sa balaod og misupak sa mga pagtulunan nga gitudlo sa amo ang igsuon nga si Pablo nga gikan sab kanimo. Amahan, amo sam nga nadunggan og nasayran nga dunay duha ka klaseng Kristohanon. Dunay mga Kristohanon na apay mga bisyo, apan dunay mga Kristohanon nga putlik balaan diha sa imong atubangan. Ang imuhang mga pulong nagsugilon kanamo nga ang tinuod nga makasulod sa imong gingarian katong mga tao nga niningkamot sa pagkinabuhi sa imong kabubuton. Busa amahan, ang among mga kaigsuonan karon nga nakadungog kung doon na pa may bisyo, akong gideklarar sa ngalan ni Hesus nga imo silang hawason, imo silang paggawson sa ilang pagkaulipon sa bisyo. Bisan unsang klase nga bisyo, tabangi akong igsuon, ang akong mga kaigsuonan nga doon na sila kaisog sa pagbiya niini. Doon na sila kaisog sa pagbalibad sa mga bisyo nga mulaglag kanila dito sa imperno. Amahan, salamat amahan sa imong pag-atiman o pagtubag sa among mga pag-ampo. Og ako silang gipangayo amahan nga makaalagad kanimo sa hingpit nga pagpangalagad ug makasunod sa imong mga pulong sa hingpit sa pagkinabuhi sa imong mga pagtulungan. Samtang aduna pay panahon, doon na pay kinanaboy ginanahawa. Salamat nga imo kaming ubanan o kuyugan og magmalampuson, magmadaogon kami sa among pag-alagad kanimo hangtod sa katapusan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga imo kaming iti magipahinumduman. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran. Dungog mga pagdaig alang lamang kanimo amahan sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Kini nyo igsoon Pastor Gideon moingon na sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Bye-bye and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
pagdaig kanimo lang, Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo.